Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Ani anak kita sa ikalimang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang tanan buot makaangkon og luna, diin siya mahisakop. Dapit diin sila gidawat ug gihigugma. Sa ebanghelyo karong adlaw, mao kana ang saad nga gihimo ni Jesus ngadto sa napulog duha og kanato usab. Misaad siya nga mag-andam og luna uban sa amahan, diin magpuyo kita uban kaniya hangtod sa hangtod. Langit paoy atong matuod nga Pinoy-anan. Ang atong panahon dinhi sa kalibutan hamubo rakon itandi sa kinabuhing dayon nga giandam ni Jesus alang kanato. Aron makadangat kita ni anang Pinoy-anang tunhay, subay kita sa dalan nga gilatid ni Jesus alang kanato. Dalan nga magdala kanato latas sa kamatayon ngadto sa kinabuhing dayon. Ang dalan masigpit ug malisod, apan ang padulngan paraiso. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong i-appeal sa atong personal nga intensyon ang mga katuyuan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa gubat, mga kalamidad ug ang atong kaigsuonan nga persons deprived of liberty, ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu, management and staff. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo.
Mga igsoon ko diha ni Kristo, aniya na kita sa ikalimang Domingo sa Pasko sa pagabanhaw sa tong Ginoong Hesukristo. Ug karon, sa mapaubsanon nga kasing-kasing maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog niining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dakong uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyong mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dalhon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Sama
Mag-ampo kita. O Dios nga naghatag kanamo sa kaluwasan ug pagkasinagop nga anak. Tan-awa nga mapuanguron ang mga anak sa imong gugma ug hatagi kami nga mga nagtuo kang Kristo sa matuod nga kagawasan ug sa langit nga maoy among kabilin nga walay kinutuban. Kini am gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buyog hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay, samtang nag-anam og kadaghan ang mga tinun-an, nagkabingkil ang mga lumad nga Hudiyo ug ang mga Hudiyo nga Griego og pinulungan. Ang mga Hudiyo nga Griego og pinulungan miingon nga ang ilang mga byuda wala hatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod sa salapi. Busa, gitigom sa napulog duha ka apostoles ang tanang tinun-an og giingnan. Dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa, mga igsuon, pagpili kamog 7 ka tawo diha kaninyo nga puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam, ug amo silang tugyanan niining buluhaton. Niining paagiha, makagamit kami sa tibuok namong panahon sa pag-ampo ug sa pagwali. Ang tibuok pundok nahimuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa, gipili nila si Esteban, nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, ug si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas, ug si Nicolas, taga Antioquia, nga dili Hudiyo, nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Unya, gidala sila ngadto sa mga apostoles ug ang mga apostoles nag-ampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa mipadayon pagkaylap ang mga pulong sa Dios. Ang mga tinun-an didto sa Jerusalem nag-anam og kadaghan ug daghan kaayong mga pari nga nanuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang imong kaluoy maniya unta ka namo sa mong pagbutang sa mong pagsalig diha kanimo. Ginoo, ang imong kaluoy maniya unta ka namo sa mong pagbutang sa mong pagsalig diha kanimo. Panglukso kamo sa kalipay, kamong mga matarong diha sa Ginoo. Ang pagdaig angay sa mga buutan, pasalamati ang Ginoo diha sa alpag. Sa lira nga may napulong kakuldas, awiti ang iyang kadayikanan. Ginoo, iyong kaluoy maniyang sa mong pagbutang sa mong pagsalig diha kanimo. Matarong ang pulong sa Ginoo.
ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Mahigugmaon siya sa kangayan o katarong. Puno ang yuta sa kaloy sa Ginoo. Tanawang ang mga mata sa Ginoo, anak kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaloy, aron pagluwas kanila sa kamatayon, o pagamping kanila bisan sa panahon sa ating gutom. Ginoo, ang imong kaluoy maniyaunta ka namo, sa mong pagbutang, sa mong pagsalig, diha kanimo. Gikan sa unang sulat ni San Pedro. Panuol kamo sa Ginoo, ang buhing bato nga gisalikway sa mga tawo, apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Panuol kamo ingon nga mga batong buhi, ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo, ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon ug makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Kay ang kasulatan nag-ingon, gipili ko ang usa ka bililhong bato nga karon akong gibutang aron himuong sukaranan sa Sion. Ug ang musalig kaniya, dili gayud mapakyas. Kining batuha mahal kaayo, alang kaninyo nga nagtuo. Apan, alang ni adtong wala mutuo, ang kasulatan nag-ingon. Ang bato nga gisalikway sa mga panday, na matud-an nga maudi ay ang labing importanteng bato. Laing bahin sa kasulatan nag-ingon, kini mao ang bato nga makapahidagma sa mga tawo, ang dakong bato nga makapapukan kanila. Nahidagma sila kay wala man sila mutuo sa pulong sa Dios, ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari ug ang balaang naso. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magmantala sa mga kahibulungan buhat sa Dios nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon sa iya mga tinunan, ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, Ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kana kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan, ug wala ka ba gihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mo tuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulo nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhi ninyo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ania kanako. Kundili panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo. Ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siya labaw pa niini kay moadto man ako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, ana ako'y nakita one time nagtan-aw ko og news. Katong ongoing paghihapon ang gera dito sa Ukraine. Gibalita dito, gipakita sa video nga ang mga tao nga naa didto, sila mga tagsa-tagsa nga balay, naghinay-hinay nag-impake, nagdala sila mga gamit, naghipo sila mga sinina. Apan nay usa dito nga tawo nga nakakuha sa atensyon sa kameraman. Ug mao kini ang usa ka 60 anyos nga nanay. Kay tungod maski naigira dito sa ilahang nasod, nag-andam sila sa ilang mga gamit, gipagawasan nila ilang mga sinina, tanan-tanan, apan iyang gisulob kay maanindot kaayo. Naagsulot siya og coat, nagsulot siya gloves, napay headdress sa iyang ulo, o gipangutana siya sa newscaster ngano kato ang iyang gisulob. O nalingaw ko sa tubag sa atong nanay. Kung sa Bisaya pa, miana siya nga, o tinuod nga naigubat ug makalilisang ang panahon karon. Pero dili ka na makahunong sa akong pagkapasyonista. Kay ang pagkapasyonista mo kuno'y makalipay sa iyaha. So nagahuna-huna ko nabilib ko ato nga nanay da. Ug nakahuna-huna po ko sa ato nga mga Pinoy, mga Pilipino nga maski daghag problema, no, malipayon gihapon kitang tanan. Apan kung sa tinud-anay lang, naagihapoy mga isyu nga usahay dili madaog ngisi-ngisi ug di na madaag katawa-katawa. Mga health concerns, mga financial stability, economic failure, relationship issues, psychological problems, spiritual anxiety ug daghan pa.
Muna, nindot kayo ang pulong sa ato ang Ginoo sa atong ebanghelyo. Unang pulong pa nang niya. Yan na siya. Ayaw kamog kaguol. 3 words. Apan kani nga 3 words makahatag nato og gaan sa atong kinabuhi. Pero usahay lagi og masubraan na putas problema o kagubot o kaguol na ay duha ka butang resulta nga pwede mahitabo sa atoa. Una, mahimutang desperado. We become desperate. Sa atong ebanghelyo, makita nato nga mga apostoles desperado kaayo. Sama ni Felipe, desperado kayo siya nga mosunod sa Ginoo ug makakita sa amahan. Miya na siya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan. Desperate. Usahay mga igsoon ko diha ni Kristo, kung kita desperado na kayo kita, usahay di na kita makahuna-huna og tarong, no? Instead of solution ang atong hunahunaon, mag-una hinon ang kakulba. Nya usahay mapasakitan pa nato atong isikataw tungod kay grabe ligi kaayo ka desperado. Atong hunahunaon sa atong unang pagbasa. Very concrete example nga dili gayud kita pasagdan sa Ginoo. Sa unang pagbasa, tinabangay ang simbahan nga matabangan ang katong mga nanginahanglan, labi na mga biyuda, ang mga tao nga ubos sa tanang ubos. So dili gayud kita pasagdan sa Ginoo mga igsoon. Tinuod usahay nga maka-experience tag helplessness or walay seguridad, which muglid sa atoa sa ikaduha nga pwede mahitabo sa atoa ang hopelessness, ang kawadag paglaom. Usahay bitaw no makahuna-huna ta nga kani akong sakripisyo ba naa ba ni bili? Kung makayunta nga gasigi kog hago, sigog trabaho adlaw-adlaw, pero murag manggihapon ang kabugat sa akong kasing-kasing sa akong dughan. Mao pod na siya ang gipasabot sa atong ikaduhang pagbasa mga igsoon ko diha ni Kristo. Nga kita maski nagsakripisyo, nagmaningkamot ta, dili nato makalimtan pag halad og espirituhanon. Unsaon man ni nato paghalad og espirituhanon? Siyempre, namatay mga pag-ampo, pero dili gayud nato kalimtan ang santos nga misa. That is the best sacrifice nga pwede nato kita mo participate ug mo cooperate. Ako aking i-close akong homily sa paghinumdum sa usa ka maanindot nga kanta, no? Gikanta kini sa ginganlag babae siya si Laura Story ihang pangalan. Ang title siyang kanta kay Blessings. Naay part diri sa yang kanta nga lyrics nga nag-ingon nga the pain reminds us that this is not our home. Nindot kay pamalandungon kay mura siya gaingon ba nga we're not supposed to be here. Kitang tanan para manjuta sa langit. Kanang mga kahago, kakapoy, kasakit nga na-experience nato, temporary ra jud na. Sa mag-ingon pa siya, the pain reminds us that this is not our home. Connection gyapon sa atong gospel, miyon atong Ginoo nga biyaan sa tamo karon kay nag-andam ako og lawak, nag-andam ako og lugar para sa inyuha dito sa langit. Balikon nako mga igsuon, ayaw kamog kaguol. Kay nganuman atong Ginoo, siya ang dalan, ang kamatuoran, ug siya ang atong kinabuhi. Amen. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, magipanampun sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan.
Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang atong labing makagagahom nga amahan, nga milingkawas kang Hesus gikan sa talikalas kamatayon ug mibanhaw kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Aron bag-uhon niya ang kalibutan pinaagi sa iyang espiritu ug sa katapusan dadon kita niya ngadto sa kinabuhing tunhay. Moingon kita, Dios sa himaya patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa simbahan, nga nahimugso pinaagi sa dugo ni Kristo, nga ang iyang mga magbalantay ug ang panon, mupadayag ngadto sa kalibutan sa mapaubsanon ug malagarong nawong ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong nasod ug ang tanan nga naghupot og buhatang publiko, nga magabuhat sila uban ang kaligdong ug kakugi sa tahas sa pagpangulo sa atong katawhan ngadto sa tawhanon ug ekonomikanhong tingusbawan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nawad-ag kadasig o gisakit sa kinabuhi ug wala nay gipaabot bisan unsa sa ilang kaugmaon, nga makakaplag silag mga tawo nga mubati og manubag alang kanila ug mutabang kanila sa pagbaton ug pagsalig diha sa ilang dignidad ug katakos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanila kansang kinabuhi gigugol diha sa pagserbisyo sa mga masakiton ug sa mga idaran, nga diha sa kaluoy makasinati sila sa kapuno sa ilang pagkatao. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan dinhi sa atong parokya, nga kanunay natong mabag-o ang atong kaugalingon diha sa espiritu ug mutubo kita diha sa gugma ug sa kahiusahan ngadto sa hingpit nga kahingkuran ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo ug Amahan, ibubo ang imong espiritu dinhi sa among kasing-kasing, aron ang among kauga mamahimong labas ug lunhaw pag-usab, uban ang bagong kinabuhi ug ang bagong paglaom nga gitanyag kanamo diha sa pagabanhaw sa imong anak, si Jesucristo nga buhi ug hari uban kanimo hangtod sa kahangturan.
Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron nga ako ang inyong sakripisyo, duwaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Nawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo niya na sa iyo. Alam sa pagdahig paghinaya sa iyo. Alam sa kasapusan sa tigong santos na simbahan. O Dios, nga naghimo ka namo, nga makaambit kami sa kinabuhi sa usa nga labaw nga Dios. Pinaagi sa talahurong pagbinayloay ni ining sakripisyo sa Eucharistia. Itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatuuran, magpuyo unta kami kinabuhi, subay sa kahibalo sa maong kamatuuran. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod ni ining mahimayaong panahon sa paggabanhaw kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagdugyan sa iyang lawas dito sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon, nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa paggabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa himno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa iyang kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa atong Amahan at gamiton ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan si imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug hayusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Karon ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kini mawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, patalinghugi ang imong katawhan nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon, ug himua nga makalabang kami gikan sa daan nganha sa bag-ong kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Oratio Imperata alang sa kalinaw ug pakigiusa uban sa mga kabus.
Langit nung Amahan, magbubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya. Miduol kami kanimo ning panahuna sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot ug pagsaka sa presyo sa lana. Among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi, ilabi na sa mga kabus ug huyang. Hatagig dakong pailob ang mga nag-antos aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan uban ang paglaom. Dasiga ang mga anaa sa maayong kahimtang aron ipaambit nila ang ilang mga grasya uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulo sa mga nasod aron piliun nila ang kalinaw imbis gubat. Pakigdialogo imbis kapintas, ug ang kaayuhan sa tanan imbis kagulingong interes. Tudloy kami nga mahimong matinud-anong tig-atiman sa imong kabuhatan. Namo ang mga gasa ug kabtangan nga maalamon. Ngalikaya namo ang pag-usik ug nga mag-atiman kami sa usag-usa uban ang gugma ug kahiusahan. Liguna ang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy. Aron bisan sa panahon sa krisis, musali kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot ngang Santo Niño magiya ug magpanalipod kanamo. Ug hinaot ni sa Maria, Birhen sa Guadalupe, magampo alang kanamo aron maghari ang kalinaw ug magpabilin ang paglaom sa katawhan. Gipangayo namo kini pinagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buyog hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasi nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon kang Reverend Father Peter Paul Arellano, OAD. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City, sa atong choir, Kanta Sugbo Choral, og sa atong prayer groups, Sitio Amor Faith Community og St. Francis Chapel, San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors sa ila o sa inyong kamanggihatagon og makanunayang suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang santos nga misa, dalhan ninyo ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayut ihayag
Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos.